Insakto ba nga ang church is the pillar and foundation of truth? Insakto mga igsoon. Mabasa nimo ni sa 1 Timothy chapter 3 verse 15. Ingon pa ni Pablo, "In case I am delayed, so that you will know how people ought to conduct themselves in the household of God, which is the church of the living God, the pillar and foundation of truth." Mabasa gyud nimo nga ang church of the living God is the pillar and foundation of truth. Noon sa background ni ani, si Pablo nagsuwat siya pasiuna kang Timoteo kay basig malangay siya pag-adto kang Timoteo. Ang purpose sa iyang pagsulat mao nga unta si Timoteo ug iyang mga kauban kabalo mo kandak sa ilang kaugalingon diha sa Church of the Living God nga mao ang pillar and foundation of truth. Now, naay problema niya ni. Kay gisulti sa uban nga ang pulong mismo sa church mao na karon ang kamatuoran. Nga kung unsa ang isulti sa church, bisag unsa ang isulti sa church mao na kana ang kamatuoran. Wrong mga igsoon. Na sa pag-ingon nga the pillar and foundation of truth, unsa ang truth? Ang truth mao ang pulong sa Ginoo, wala ka na mabag-o. Dili pulong sa church mao ang kamatuoran, kundi dili ang pulong sa Ginoo mao ang kamatuoran. Mabasa ganin nimo mga igsoon sa John 17:17 nga sanctify them by the truth. Your word is truth. Ingon na Ginoo, sanctify them by the truth. Balaan na sila, ilahi sila, pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo mao ang kamatuoran. So pag-ingon nga ang church is the pillar and foundation of truth, ang buti pasabutan ni ang church mao ang haligi o sukaranan sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Ginoo. Mao nay meaning ana mga igsoon. Now, pag-ingon na pod nga pillar ang church, unsay buti pasabot ana? Pag-ingon mga igsoon nga ang church mao ang pillar of truth, ang buti pasabot siya mo'y tig-display sa truth, siya mo'y tig-suporta sa truth, siya mo'y tig-teach sa truth. Now, balikon ta mga igsoon sa una nga panahon sa Roman nga mga buildings, mga construction, kinahanglan gayud ang mga pillars o foundation para ma-display, para nga masuportaan ang dako kay nga struktura. Kung wala ang pillar ug wala ang foundation, walay tig-support mga igsoon ug tig-display sa dako nga building. Ang mahitabo, ang building matumba siya ug dili siya mobarog. Ang mahitabo, ang building dili makita. Nganuman, na flat man siya sa ground. Kay wala may pillar, wala po'y foundation. So kinahanglan gyud nga ang pillar naa ug ang foundation naa para masuportaan ug ma-display ang usa ka building. Now, balik kita sa Bible ug sa church. Now, kinahanglan usab ang church para nga masuportaan ang pulong sa Ginoo, para ma-display ang pulong sa Ginoo ug makita kini sa kadaghanan. Now, paano nato masuportaan o ma-display ang pulong sa Ginoo? Unang-una, pinaagi sa pagwali sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Diri nato magampanan ang atong pagka-pillar o pagka-foundation sa truth. Sa panahon nga kita magwali sa pulong sa Ginoo, then atong gisuportaan ang pulong sa Ginoo sama sa ka-pillar nga gisuportaan niya ang building. Mao kay meaning ani mga igsoon. Pag-ingon nga ang church is the pillar and foundation, meaning kita ang tig-support, tig-display, tig-depensa sa truth. Example, na mo atake kanato. Kinahanglan nga naagi pillar o foundation para nga ang truth dili siya matumba. Nasumala man mga igsoon. Kabalo ka sa kamatuoran. Dayon giatake ang kamatuoran, then wala ka ni depensa sa kamatuoran. Di mura og napildi ang kamatuoran ana nga time. Nga naman, wala man nimo gisulti ang kamatuoran. Unsay pulo sa kamatuoran para sa imuha o para sa tigpaminaw, kung dili nimo isulti ang kamatuoran. Ang mahitabo mga igsoon, ang bakak mo'y tuuhan sa mga tao. Nga naman, mao mailang nga dungog. Wala man nimo dipensai ang kamatuoran. Wala man nimo isulti ang kamatuoran. So, bisag tinuod kadto, wala ka to midaog sa mga dalunggan ni adtong mga tawhana tungod kay wala man ka mo dipinsan ni ani, wala man ka mo tudlo ni ani. So mao kini ang meaning ani mga igsoon ha. Sama go sa usa ka building nga pag naikusog kay nga hangin mo hapak sa building, kinahanglan gyud nga naa diha ang pillar, nagid ang foundation. Kay kung wala ang strong foundation, wala ang strong nga pillar, pag abot sa kusog nga hangin, maluka pa ang usa ka building. So, mo na mga igsoon nga, gibutang sa Ginoo ang church sa kalibutan para mo display, para mo dipinsa sa kamatuoran ni Kristo Jesus. Di pa mga igsoon, kita ang gisugo nga mo tudlo sa kamatuoran, kita ang muwali sa kamatuoran, kita mo dipinsa sa kamatuoran. Di ba kita gisugo anak mga igsoon?
Nga pagana sa Jude 1 verse 3 and 4. Beloved, while I was very diligent to write to you concerning our common salvation, I found it necessary to write to you, exhorting you to contend earnestly for the faith which was once for all delivered to the saints. Now, kinahanglan mo contend kita sa faith. Kinahanglan maglimbaso kita mga igsoon nga mo dipinsa o mawali sa faith or sa kamatuoran nga giwali ka nato sa mga disciples. Now, mao ni mga igsoon ang nahisulat diri sa scriptures. Ato kining i-contend. Mag-contend kita, magkiglambiso kita sa pagdipinsa o sa pagtudlo sa kamatuoran mga igsoon. Kaya kita man ang gitawag nga pillar and foundation of truth. Sa dihang niingon si Kristo Jesus sa Matthew 28:19-20 nga, therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Sa pag-ingon niya nga, teaching them to obey everything I have commanded you, mao ni ang gihatag sa Ginoo sa church nga mao ang pillar and foundation of truth. I-exercise ninyo nga kamo ang pillar and foundation of truth pinaagi sa pag-display niya na, pinaagi sa pag-teach niya na ngadto sa tanang kanasuran. Na mo na buti pasabot mga igsoon sa pillar and foundation of truth. Kita mo itig support sa truth. Kita mo itig display sa truth. Sama sa foundation nga mo itig display sa building. Sama sa pillar nga tig display sa building. Now, kita pod ang tig display sa truth mga igsoon. Dili kay ang atong pulong na mismo ang truth. Ang pulong ra gyapon sa Ginoo may truth nga atong i-display ngadto sa kadaghanan.